Sabat sa likod kang mga isyo, programa dyan sa radyo natin. Nadarangpan ka mga antikinyo sa kulasi. Kaingad nga mga banwa sa norte, kag sa bilog nga probinsya kang antike. Comprehensive, analytical, kag responsive. Programa kang karaklaan nga nagapaati sa kamaturan. Imaw ang inyong kakalakan. Romeng Antonio. Babatian, alas 8:30 hasta alas 9:30 ang Takna Saga. Alas 5 hasta alas 6 sa hapon. Lunes, Tab Viernes. Mayad banwa nga aga sa atin mga pinarangga nga tagparamati kag welcome gig sa atin nga pagpangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita kadya banwa nga edisyon pitsa 8 sa bulan kang Hulyo tuig 2021 adlaw kita karon kang Huwebes. Mga pangalagad kita mga kabyananasta sa alas 9 ang Takna Saga sa pagdulong ka mga balita, mga information kag mga issues nga aton gid taw-an banwa kang pagtamad sa aton kadya nga pangalagad mga kabyanan. Ano ang mga mainit nga mga balita sa kadya nga madalion? Si Secretary Bilyo sa Department of Labor nagambal nga balaan kuno ka board exam ang nursing, ang engineer, ang engineering or ang civil engineering kag ang lawyer. Ano masay inyo mga kabyanan? Hindi importante ang board sa pag-regulate kang mga professionals in different field? Tigin pili na lang banwa man ang iba nga mga kurso. Ang tagsa-tagsa kag kurso, kag profesyon or career. Kung ano man ang imo nga ginbuhal nga profesyon, may ana kaugalingan nga field of study. Kag ang pagbuhal ka board exam, mga kabyanan, gina-imponer ka gobyerno agad ma-regulate mo ang tagsa-tagsa ka professional. Himudo, hindi ka pwede makapractice as engineer, as licensed engineer, kung waay mo mabual ang ginkandak. Hura mo mapasaran ang board nga ginakandak kang PRC, Professionals Regulation Commission. Mga kabyanan, hindi man ka makapractice as lawyer kung hindi mo mapasaran, mga kabyanan, ang ginatao nga bar exam kang Supreme Court. Meaning, may PRC, may Supreme Court sa case kang abogado, nga nag-regulate kang nag-exist nga mga professionals sa atin nga pungsod. Ano na lang kuno ang namin ni Secretary Bilyo, eskwela lang kamo. Pagkatapos niyo eskwela, mga kabyanan, pwede kamo ka-practice. Sa nurse, hindi mo pagtawaan kang board. Sa engineer, hindi mo pagtawaan ka board. Basi magkartumba buildings pero kadlaw no eh. Kahit ang naturak nagya kadya, basi bla may iba nga nag-eskwela, diploma mill bla. Haiti kung diploma mill lang timo kagaligo-ligo, timo do nakapasar ka sa eskwelahan. Pro konra timo banwa namanan saraan ti mo ka board exam. Tapos binapasaran mo eskwelahan na kung ano nga faktor na pasaran mo. Nakagraduate ka? Basi binakal mo ang imo diploma or whatsoever nga favor na bual mo.
mga pinalangga nga matag paramati. Pero sa board di timo banwa maka saler. Kay may standard nga ginaset. Regyan ka na, makabiyanan. Oh. Te? Ayang namin ni Secretary Bilyo, Presby, mag-engineer ka. Ha? Una-una, antes ka mag-engineer, sagad ka sa math. Okay? At tapos, may dyan na entrance exam ginataw eskwelahan. Okay? Tapos, ginatudlo dyan ka, parte man gid sa engineering. Ang ko ni Bilyo, dyan rin na tanan, ang ginatudlo sa eskwelahan, amo man kuno ang pagwa sa exam. Ti para ano pa? Na? Ti kani paano mo mamanaan naman si Secretary Bilyo? Kung ang gintudlo to na intake o kung na absorb kang tao o estudyante, kung hindi mo pagyan sa board, di ba? Na istoryahan tam lang karon. Sa atan banwa nga pagpangalagad. Sa pihak nga bahin nag-abot ang pinaka-baksin. Ragya sa atong probinsya, courtesy of Gamaliya, mga kabinan na diyang Sputnik, no? 97% ang efficacy. Kang diyang Sputnik from Russia, mga kabinan. Ang apat palang kabaksin nga available ka ginagamit diya sa atong pungsod, amo diyang ang Gamaliya, Sinovac, Pfizer, kag AstraZeneca. Istoryahan tayo karon sa aton nga palatuntunan sa piyak nga bahin, kundi natalakay ta kay ang natabo nga may pira kuno ka mga empleyado sa aton mga provincial kag district hospitals ang hindi marinyo ang mga job orders bla. No? Kung hindi magpabakuna, nagpabutyag si gobernador nga by December i-renew gyapon na basta nga bisan hindi mabakunahan by December. Pero ang kuon tanan ni sinuto na diyang ginahambal nanda nga si Tralala nga sabog. Ang itsura na bla daw agi-agion bla banwa sa picture. Hindi ko Andiyan si Tralala sabog sa sobra pagliay sa gobernador, gambalt na gobernador nga sa December lang tanat na hindi no. Panggurinatag ni go mga talinga ka mga tinaho mo daw gawaslik puder raw. Daw rakko dyan sandag ray. Rakko kang matnaho mo kuno nga daw gawaslik puder. May dyan gani nga gabantay kag may dyan gani nga mga in charge mo lang sa Inro nga mga bantay ka baras kapin Pidas Norte. Sobra pa kuno banwa man sa Inro. Ano hindi magsobra sa Inro hay taga kuan ko diya. Pakiisa mo kuno yung taga Batunan. Istoryahan tabla niya karon sa atin nga pagpangalagad sa piyak nga bahin ano man mangin tatlo ang dalagan kag ang sambuwa sa politika sa probinsya Kantike kay man mga kabiyanan human ron ang AA si AA mandas portahan Ligarda ang gobernador si Juan si Vicente Pidelicio, ang vice governor si Nonoy Julio Cesar Tanlangit. Sa piyak naman, TLCD man gyapon. Ligarda, Governor Cadiao kag Dinusta, no? Nag-abot kuno matita, nag-abot si Congressman Paulo kag may mga nabatian ta man istorya sa grupo kang kongresista nga interesado man ta na magdalagan pro kung anong posisyon wala pa maman mga pinalangga nga mga tagpramati
So bala i-arrange dia or may matukod nga bag-o naman nga grupo pras kang grupo kang Javier, mga pinalangga nga mga tag para mati. Ti gina-entertain nga there will be a three-party o kung may tatlo ka partido nga magasambuwa sa Antique. Ti tanawan tang development, mga pinalangga tag para mati kay Grisgaham, mga plansa ya tanan, mga before mag-end ang Agosto sa kadyang bulan mga kabyanan o kadyang bulan kadyang tuig. Ginagreet talang si Sir Brian Alamo dyan Pikas Hospital, sir. Good morning Colaseños and good morning Manmigo Romeng Antonio bayad ka, sir. Si Sir Alamo aton chief of police jagap ng miyawig ninyo ha. Ganali tumagwa mga pinalangga ta promate. Ay kung na to hindi kunugid ka clear ka hangin to preska sa hospital. Na ay tunto mga kubid niya mo ha. Ay mayad gani kay amo rin nyo no. Kung may mga ginabatyag kamo medyo temprano pa kuana kamo pa subject na kamo sa ginatawag nga medical examination kaga treatment no. Mga kabilan kung ano man sarang nyo may himo ha kay budlay ko maurihir blakis ama ng tanan ha. Extended gyapon vacation sa ospital extended kinanglan mapayad gid. Akan gani kahapon kinalbaan ko ay makan ti mo kumanan ko ambal ko ay kinulbaan tagan makan ti mo ka pernakit lawas ko ora man kong naubog na lanat ko doragir nanget lawas ko no ginaramigan ko kun ko daw darwa kasi tumas ka kubid daw jak naknaw mga kabyanan nagpilot ko kay insect banyos birai ka parikos ka birakalowel kag tapos sa imnan ko sa kakap inamalhas ko trangkaso malangliakan na to. Naamuran. Pero ang kon banwag ang Department of Health dapat kuno mabakunahan gid ang mga Pilipino. Ang mga tao way nagakatabo ang ginatawag mutation kang virus kon ang tao hindi mabakunahan na rigyan nag-mutate. Kag hindi ra matabo sa mga tao nga nabakunahan ron bangad nami na ang defense system kang ana lawas hindi tana ka-mutate. Sa mga hindi lang kag wara pa mabakunahan rigyan nagakatabo ang mutations. That's why nga rakaraka kang bag-o nga mga variant lad kang COVID na istoryahan tara karon sa aton banwa nga pangalagad sa piyak nga bahin mga pinalangga nga mga tagparamati si President Duterte gina-entertain na gid nga magdalagan bilang vice presidente. Ang ana banwa laban-laban kuno nga matandem kag mangin presidente amo banwa si Senator Bongo. Ti Sinday Sarat na din magto. Masunggod ya Sinday Sara kano pa nga paskilanay katarpulin sa tagsa-tagsa kam nga LGUs nga go Sara aran ande kay Bungo nila go sa Bungo go run Sara run kon si Bungot na Bungo go ang ana ni Sara Sara run kung ano man na paano man maglagan si Sara basta makita nyo nga mga tarpaulin sa mga dalanan di pitik sintas hindi lang may pagpilian ni tatay na
Kung magpilit si Sara, basi mawais na. Storyahan tadya Blackron, ang update politika sa atin banwa nga pangalagad rogya sa sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita. Oras sa ating pagparagad na 26 minutos nakalipas sa takna nga alas 8. Gaymaw sa ating pagparagad ang RL Cycle Parts. Ang RL Cycle Parts, kung gusto nyo bala magbakal kang mga bag-o di kalidad nga klase kang mga spare parts sa motor, diyan kamo agto sa RL Cycle Parts sa daan nga bulangan sa Sentro Sur. Kag amuman mga kabyanan, gaymaw si Mayor Bibong Laday ga tutokid sa tanan nga concern sa ikayong lawas ragyan sa Banwa Lawaan. Kag amuman si Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor kang Banwa kang Barbasa Uswag Barbasinyo. Si SB or si ABC President Bobby Nicor, amo na gid ang masunod nga Mayor ka Barbasa. Gay maman sa pagparaganta ang tabilya electronics kag repair shop, no? Diyan sa kilid lang gid manuwa kang sa kilid lang gid kang Barbasa Co-op sa Banwait Barbasa. Kung may nagpa-repair kamo diyan nga TV ninyo, ano man ang guba kang inyo telebisyon, rigyan kamo mga kabyanan gid, pakidaan. Sa kilid kang Barbasa Co-op. Kagabaton man dya kang home service. Okay? Okay. Tabilya, repair shop, kag iban pa, no? Ang serbisyo gina tao. Sa piyak kabahin, kay maman sa pagparaganta si SB member, Rami ni Cesario. Kabanwa kang Barbasa, ang SB member nga may pag-ulikid man Sa Tibyao, si SB Papa Mike, Pelber Medina, mabinulikan kag tamaan ka sincero sa serbisyo. Kita mo kabuli, git na dyan anytime taho, mapa problema sa gobyerno, legal problem, ginabuligan na dyan, bugado man si SB Papa Mike. Si SB member Bebok Waldin Lim, Tagiya Katibiao Bikiri, ang dyan kung kadarwa, ang mayad nga legislasyon, dalan sa kuswagan gid kang Tibiao, no? Kag amo man, gabukas ang Tibiao Bikiri, adlaw-adlaw just klase may branch dira, no? Gabaligya tinapay aling kauna hasta kadya sa Boroso gid. Kag dyan sa Tibiao gabaligya kang tanan nga hardware items ang Tibiao Construction and Supply. Gaymaman sa pagbaraganta dyan sa kulasi ang Omni, tanan man nga materialis construction, kung materialis blaga po bra mo ka building nyo, balay nyo, diyan ka mo bakal sa may Omni, barato bang tax na direct tagid halin sa Metro Manila. Si SB July di makutak ang diyang si SB July di makutak bisan ano oras suguon nyo, no, ilihugon nyo, buligan ki kamo dasig diya magbulig kung ano man banwa ang mga bagay nga dapat may mabulig tana, hindi lagi guro pinansyal. Basta kung mga proseso lang dyan sa gobyerno, areglado gid. Si SB Pilar Alusilha naman, no? Limag tanadya kagababinan sa Ngunyan Bayan. Kag perte katandas. Magimo gid kang mga ordinansa. Amo dya si SB Pilar Alusilha, no? Okay.
Si Boy Ala Alarcon, nung Boy o kon SB Ala Alarcon, Boy Ala Alarcon. Amo yang SB member nga mabinugnohon, mabinuligan, kag gusto na gid may kasulayan ang pangginawi ta. Ragya barwa sa kulasi. Alas 8:31 sa aton barwa nga pagpangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita sa piyak nga bahin. Mga kabyanan, antes ta agtunan bla ang diyang una natin nga topiko, ano matabo kung balaan ka board? Ang diyang ginahambal ni Labor Secretary, Silvestre Villo. Standby mga kabyanan. Magabalik itas dili lamang magbuhay after this. Paliyog, standby! Ayun na ang pinakabago at epektibo na herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, at nagabalanse sa mga sistema sa aton lawas. Ako si Jim. Bilang estudyante, sa ako kag pressured ako kada adlaw. Naganubo ang akon enerhiya tungod kulang sa nutrisyon kag bitamina. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagpagsik kag nag-uptick ang akon memorya. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya kag mga butika malapit sa inyong lugar. Are you looking for quality furniture and appliances? Come to MIG Marketing Corporation. MIG Marketing Corporation, dealer of home appliances and furnitures such as refrigerators, split-type aircon, washing machines, gas range, amplifiers, speakers, dining tables, Eurotex foams, sala sets, steel beds, LED TVs, dividers, latera, and many more. With its new brands located at Alolot Building, National Road, Centro Poblacion, Colasi, Antique. Come and avail their very low cash and installment rates. MIG Marketing. We bring happiness into your home. Naanang school bus. Jusil, ang balo nimo, naana ba sa imong bag? Naana, ma! Dave, don't forget to put towel on your bag kung panington ka, ha? Oo, ma! Bye! Amping ba sa school, ha? Ay. Ma? Oh? Ingon ana, kung naka-Drive Max Plus Herbal Capsule, plus point ang performance, plus point kay misis. Sa Drive Max Plus Herbal Capsule, tatagal ka. Abrigada Prada. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. O anong nangyari nang meron po kayong diabetes, nagkasugat po kayo matagal naghilom? Ano po ang nagawang tulong ng ating Rise Herbal Coffee, sir? Wala po nang magamit po ako ng Rise Coffee, doon ko na po naramdaman na nawala na lang pong bigang sugat ko. Oh, nag-magic! Bigla po siyang humilom, totoo talaga po. Payo ko lang po sa mayroong mga diabetes, subukan nila ang Rise Coffee dahil talagang subok na subok ko rin talaga. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Okay, balik kita barwa sa atin nga pagpangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita, mga pinalangga nga matag probati. Ang aton oras is 35 minutes past the hour kang 8 o'clock sa aga mga kabinan. Balikan ta ang hambal ni Secretary Villo. Dali lang. Especially tanay mo. O sige. Ano ang hambal ni Secretary Villo mga kabiyanan? Ang hambal ni Secretary Villo, bulan na lang kuno ang board sa nursing. Bulan na lang kuno ang board sa civil engineering. Bulan na lang ang bar exam, ang bar para sa mga abogado. Mga kabiyanan, ambay kung ano matabo, no? Kung kay ba? Ura man kaliman wa bisan ang mga diyan sa circle ka mo nga profesyon.
daw wala man kani haros nagakagat. No? Ay okay dya, no? No. Kung ikaw guro kita mo kag confidence sa kulingan mo nga bisan may bar or may exam sa civil engineering, may board sa nursing, ikaw guro nga kampante nga makapasar ka o kag nakita mo man ang kalidad mo, daw hindi ka affected. Ang malipay malanyak diyang kung kisabla may dyan nga mga tao nga sa samtang eskwela lang, hindi banwa kapatid kung mapasaran ang board mo. Why? Because yun samtang eskwela, ligoyan katama banwa. Ligoyan katama, pero ti nagkakapasar. Mga kabayanan, kayo may dyan iba eskwelahan nga tinaba ang standard. May dyan iba banwa ang eskwelahan nga naba ang standard. Pagdating sa exam banwa kang nursing, mayad kung may pulo, banwa nakapasar. May dyan ibang eskwelahan nga na ba ang standard sa law school nanda. Pag abot ka nga bar exam ba, miyad kung pinalang kabugado na kalusot. May dyan banwa eskwelahan nga na ba banwa ang standard when it comes sa civil engineering. Kang ginsalang anda nga mga estudyante sa board exam for civil engineer, may iba banwa urak pasar. May dyan gid nga ubos gid urak pasar. Now karon kun bulan mo dya banwa kang board sos mga pilangga at formati, delikado gid. Delikado gid, makabiyanan unfair tana sa ibang school nga mostly ginamit dagid ang standard agad makapasar sa pagtudlo ang anda estudyante. Kag unfair sa mga estudyante nga nagatuon, makabiyanan kung arangayon mo lang sanda, unfair sa nagatuon. Why? Ti iangay mo lang sanda sa estudyante nga naga-eskwela bisa pugay-pugay nga eskwelahan nga wala gani naga-set kang standard plus dugangan pa kamo estudyante nga wala man gatinguwa agad mag-aram. Ti papracticean mo sa engineer ka to. Nga eskwelahan na daw hindi gani haroson makapapasar ka nga engineer. Ti luwas ng karan ang estudyante pa natuon bi karon sa medyo liguyan. Di pariyasan mo sa mga eskwelahan nga nag-set ka standard agad makapasar gyud mga estudyante da sa pasinawan or sa board, plus ipariyasan mo sa mga estudyante nga nagatuon ta na ang mga liguyan. Amo ra bla mga pinanangata promate, no? Why man problema banwa kon natun-an mo ang kung ang punto ni ang punto gali ni Secretary Bilyo, di ang ginasit o kung ang ginabutang o kung ang exam mo kananda, ginatao mo nga examination, nagyan na mo naging tudlok nanda. Mga kabyanan, di para ano pa nga tawaan kunok board. Para ano pa kuno nga itawan sanda kang board. Ti ang board, ura man problema ra kung mapasaran mo. Kung ang gintudlok ni mo daw gid sila nga, kung bala ang gintudlok ni mo na digest mo. Kung bala ang gintudlok kanimo, gintun-an mo gid man. Kung bala, dyan sa ulo mo ang gintudlok ni mo, amo mo lang ra. Amura ang nagaset kang standard. Amura mga kabyanan, ang kumbaga, talaksan kang sangkataho, bala pwede ikaw mangin registered nurse, bala pwede ikaw mangin registered engineer or licensed engineer, licensed nurse, kag licensed nga abogado. Di ba? Di ko di pasbis abogado, raka dyan banwa ka graduate.
ah, LLB, no? Panawag kaibaran, law graduate. Pero wala nang abogado. Ay ti, ang tawag nanda, liwat-liwat barbar mo. LLB lang, liwat-liwat bar, wara ka pasar. Makabianan, ti, ipariyas mo sandato sa ibang kuntawaan mo ka exam, pasarandat na. Ha? Di ba? Oh. Te, sige Kung gusto nyo nga magklampano, tas prakadlaw, ti sundon ta si Secretary Bilyo, kang ana nga panugyan bay. Basi lang magnami, nami practice sa nursing, nami practice engineering, kag nami practice sa pagka-abogado, kung wala rin ti bar exam, wala rin ti board exam sa civil engineer, amo man sa nursing. Ha? Sundon ta si Secretary Bilyo, ti ang atin di punto, okay lang imo departamento dyan, sir. Ha? Mga kabiyanan, si Marisol Badol Kilio, pa-shout out la sir sa Kilio family dyan sa Barangay San Juan. Na. Paras karon sa civil engineer. Na. Sa civil engineer. Raka-raka banuang ura kapasar sa pagka-engineer. Miyad pagani tanang civil engineer kay kung hindi ka makapasar sa board, pwede ka gyapon banwa maka-practice mo. Ha, i-apply mo una sa imo balay tinun-an mo. Ha? Pwede man iba gani nga bisan ura ti license. Lao mo iba nga mga profesyon raw may license isda krahaw. Sa amin lang nis media rakrak gamidya nga urak TBP license. Di sa iba nga profesyon, pareha sa gobyerno, nga ang pagtao lisensya gina-regulate kang gobyerno pinaagi sa PRC, Professional Regulation Commission, ginahimo ra agad ma-distinguish mo kung sino nga mga professionals dapat i-recognize ta. Plus B, ora timok pasar sa pagka-engineer. Gapang engineer timo kagakontrata timo imo balay, ti paano ka magpirma sa plano mo ra Ora ka tipirmahan dyan legal, actual lang ikaw ka supervise. Ay ti board gid lang ura man nimo. Plus B, ura man ka ti license nga mag-architect, pero ka kontrata man ka gyapon ka mga pribadong balay. Sa pribado gurong balay basi urat ka problema. Ha? O garing pwede ti mo lagsen kang iba nga may lisensya di ba? Because ang dapat naga-exist lang sa pag-practice kang anuman nga profesyon sa Pilipinas, amo ang may lisensya. Hindi ba? Example, kung ikaw architect, ikaw engineer, wala ti mo ti lisensya, gina-hire ikaw nga mag-ubrak balay, dapat banwa, hindi pang-aprobahan ang imo building permit kung ang inbual mo nga engineer, nga architect, nga supervise during the implementation, ura ti lisensya. O galing ti rakot palusot man banwa. Ang kontrata ang nagapaobra ang ura ti lisensya, pero papirmahan na lang to sa taga-diin to, ng ura man kagto nga may mga lisensya. Na amo-amo ra mga kabyanan. Hindi bla? Kagti kunura ti mo banwa nakapasar sa pagka-engineer kag architect, ang theory mo bla banwa kay man ang engineering problem, ang engineering profesyon, wala ti untat diyan karang problema. Daw puro lo problema karang natubang mo diyan. Kapin pa ka sa implementation ka mga project kag mga balay. Mga kabyanan,
Ura ragontat problema mo. Kay bisan sakto ang plano sa actual implementation, hindi gali mag-match. Mga pinalangga at pramati, okay sa plano. Pero kung i-actual mo implement ang plano, libagan dologli, lain banwa nami, padit ang actual. Nga result. Kag ang plano, kung i-sandig mo man sa actual, may dyan plano nga sala. Mga pinalangga at pramati. No? May dyan perfect ang plano, sala man ang implementation. Why nagasala ang implementation? Kay man ang naka-perfect na banwa kang implementasyon, amo ang actual nga implementation bagkanti plano. Because sa theory kang engineering, application of the theory is better than the theory alone. So kikisa nami gid nga makita ang problema sa plano kung gina-actual. Mga kabyanan, may madipikto kung isa sa plano. Mga pinalangga at pramati. That's why nga gina-allow ang natawag nga as-built plan. So ang engineer nagapractice and more on theory. Karon kunura tana karon ti license ang imo nga mga engineer, mga kabyanan, paano sanda manabat kaya karon iumanon ta ang revised penal code nga naga-penalize sa pagpabaya kang mga profesional natin nga mga profession, sa pagpanabat kang mga professionals natin kung ano man profesyon nanda, kung ano may liabilidad sanda, may dyan, mga kabyanan. Prasbi, ang kada pirmada dyan karya nakataya banwa lisensyada mo. Dapat mangin responsable sanda karya sa anuman nga ginhimo nanda, pinirmahan nanda. Ibang ti regulated sanda banwa nga professional mo. Board passer, regulate sanda nga mag-operate, nga mag-practice kang profesyon nanda kang gobyerno. Ano ang nagpalegalize kang anda profesyon? Ang exam nanda o kung ang board nga napasaran nanda, kag after napasaran nanda, tawan sanda kang license to practice kang na profesyon sa sangka komunidad as licensed engineer, as licensed nurse, kag licensed lawyer. Ang gusto matabo, tana karon ni Secretary Belio, bulan diyang mga lisensyaran. Pag-graduate na, insigida sa na, pwede ka practice, tanaran. Effective na karan. Sus, gapalpak pag ganay banwa ang obranay ka mga building nga, ginsara, muron banwa kung sino ang mangin engineer, pinaagi sa board, paintrahan mo pa to iba karon nga, malay mo kung diploma mill lang to, tana, banwang pag-graduate na, kag diin to nga pipitsogin, eskwelahan, nag-eskwela nga, ura man katutok sa quality education para mapapasar sanda sa board, gani, kang may board pa, how much more kung bulan mo, kang board examination, ang diyang makurso, kung di ra ka eskwelahan, magtukod ka dyan, sige, bisan wala standard, basta makapasar latin mo dyan sa eskwelahan, pwede ka mag-engineer. My goodness. Diba? Practice eskwelahan dyan mo, upper pro. Kang mga kurso, kang mga engineer, isa engineering, civil engineering, kang eskwelahan ma-offer kang kurso nga nursing. Why? Ay ti, ura arbanwati kwan? Ti board? Importante, nakapasar ka dyan sa eskwelahan. No? Importante ang eskwelahan, license kang CHED. Makabiyanan? Di ba? Engineer ka ron. Parehas ka man sa graduate kang iba nga school to, amo man to sa iba. Tanan nga mag-graduate as engineer, nursing, or lawyer, regardless of whatever course, pwede sanda kabigan kang gobyerno nga mga licensed professionals.
Kadya kabay, bangad nga may mga board pa nga ginapatigayon. Ginapili mo kung anong eskwelahan, diin kang eskwelahan mapa-enroll. Kung kita mo ang eskwelahan, nga nami ang standard da sa engineering teaching. Kag ang passes nanda almost 100% sa pagka-engineer nga kurso, rigyan ka man miskwila. You see? Oh. Di karon ang quality sa iba banwa nga mga eskwelahan, mga kabyanan nga nagaset sa nasanda kanda standard. Ha? Kung balaan mong board, compare mo sa eskwelahan, nga rason gani makapasar kang sambilog nga engineer, rason gani sana makapapasar kang sambilog nga nurse. May dyan iba eskwelahan, ba naman ka-offer lang kursura, giti nakapasar mo sa board? So, wala ki polos, ana ni Sekretary Bilyo, yung klase ka panugyan mga kabyanan. Kung kita lang maglantaw, wala ki go. Alas 8:52. Gaimaw mga kabyanan, ang Julius Paint Trading. Ang Julius Paint Trading, nagabaligya katanan-tanan nga pinta. Kag kontemplahan ni Migo Julius ang inyo pinta nga kolor, mabuol na gid ang kolor. Agto ni dyan sa Sentro Sur. Signrace Advertising Incorporated. Ang Signrace na pahamtang dya. Mga kabyanan, rigyan sa sentro poblasyon. Kung magbakal kamo, mga pinalangga ta pramati, o kung magpaimo kamo tanang printing materials, agto ninyo ang Signrace. Gaymaman sa pagpangalaganta ang diyang Grand Bakiro, bantayin nyo ang pagbukas kang Grand Bakiro nami ang nas prakadlaw. Mga kabyanan, kay ginpatahom pagid ang Grand Bakiro sa kadyabanwa nga mga tiniyo, no? Ha? O, gwapo ron. Amura ang mangin sentro kang turismo sa prakadlaw sa northern part ka probinsya kang Antique, kag mangin sa probinsya kang Antique, mga pinalanggat pramati ang Grand Bakiro na kita nyo amo gidra ang agtunan nyo sa prakadlaw, ang Grand Bakiro. Gaymaman sa pagpangalagad, mga pinalangga nga tag pramati ang diyang tumandak marketing. Ang tumandak marketing na pahamtang dyan mga kabyanan. Ang tumandak marketing sa Sentro Norte, Kulase, Antique, sa binit lagid kang karsada dyan sa Iweo. Kung gusto nyo bakal tanan nga machineries, generators, agto kamo sa tumandak marketing na sa kahapon nyo dyan mga kabyanan, si Mr. and Mrs. Lonibek Picasso, mga pinalangga nga tagpramati, no? Gaimaw man sa pagpangalagad ta, mga kabyanan, sa atin palatuntunan ang diyang Ilas Bike Shop. Ang Ilas Bike Shop na pahamtang dyan sa barangay Lamputong. Kung magbakal kamutanan nga klase ka example, mga bisikleta, agto kamugid sa Ilas Bike Shop. Baw ate, Ilas Bike Shop ang tunan nyo ha, mga kabyanan. Kag subong man, kung magbakal kamo o kung magpatakad kamo satellite, agto nilang si Mr. Boy Sidyoso. Si Mr. Boy Sidyoso, rigyan sa satellite atubang kang Palawan Ponsiap Highway. Sagapon nyo gid dyan si Boy Sidyoso. Kag may sanga sandatos may Dibuco Building, Sentro Norte, Pandan. May sa Puho, Bugasong, Poblasyon, District 3, Sibalo Antique, kag sa Maynanda, General Follion Street, San Jose, Antique, mga kabyanan rapid sa Card Bank, no? Na amura ang satellite, okay?
Gay maman sa aton nga pagpangalagad mga pinalangga nga mga tagparamati. Ang diyang GMAT Auto Repair Shop, ang GMAT Auto Repair Shop napahamtang dia sa puntal agtobla dyan sa may barangay San Juan, kung alin kamo sa Sentro Norte. Talaan nga problema sa sakyan nyo, makid-anggid ni Mat Ungon, no? Ni Mat Ungon dyan sa GMAT Auto Repair Shop. Gaibaw man si former SB and now Municipal Administrator Condrado Maayo. Basta serbisyo publiko, Condrado Maayo, mga kabyanan. Bawa. Si Mayor Joji Lumugdang nagakoon. Kooperasyon gid ang kinahanglan, ang dasig natin malapot ang kaswagan. Sa mga Facebook viewers ta, thank you gid sa inyo nga pagpamati kay dali laman matapos programa ta. Kita ay naman ta sa Romana. Amuman oras kag waragwagan, nagya sa atin kanya nga pagpamati. Thank you.